Ako nasawa? Nan, okay na? Oo. Gusto ko nasawa. Hindi ko na kugit ako. Hindi ko makuan kung nano siya na klase nasawa. Kaya siya na nahal siya na lubi. Siguro sa iba siguro. Lumatay pa ka ito. Hindi pa rin bagaan sa may sapa. Hindi talaga nagakuha ng sawa. Ang dalagan niya, pakabihos. Basta siguro, di ko man makuha. Basta lampas yung sanik. Kaya nakita ko na tunga-tunga naman na. Yun, hindi siya lumusot ko na rin. Tapos, nagpakatulto ko. Yan na part daw. Ipakita gani. Ano yun? Kadidi, pagkahadlok. Dong. Tidak. Aton ko anong kay maayo pa nun po siya. I-vlog ba, i-video naton para makita man po liwatsan people na sugad gali sa nilang experience pag maigo kita inan sawa una ng mga bihira ba na mga hayop na makita mo sa dadalan. Experience lang ba sumakuha kita sinyo. Aton lang sa kuhiton. Ay kung halimbawa man umato man laban siya, birahan ta na. Hindi to ganila. Sina na kada siya iya lakat eh. Sumuksok sina dida nag ina na kita mo na kuan. Ina na paklang. Ulusan paklang oh. Dida naglusot pa kadto dito. Ambot kun wako pud babantay kun hada ba dida kun wako na pagkakita ko pano dito tawag ta na ikaw kay ka pa sa baba. Tawag ta ikaw kun na magdali kay para gani makunito na sawagan makuber. Didi. Oh, ada pa ni kog. Ada pa ni kog. Hindi ka ba natungtong? Ikaw tagal sa ni. Hindi na makakadlo ko mama. Oy. Kubra. Mahadlok ako. What? Ay man ulos na. Kubra guys. Oh. Guys oh. Namit guys ang kubra. Amin ni ang ginasabi na energy drink. Wala kang talo pag meron ito. Kubra. Sarap. Thank you guys.